Doon na kita yung mga gipatawag ng mga na-involved din yung mga fake news nga gipang post sa social media regarding ng mga alleged kidnapping, no? Then na-verified na to through sa atong mga counterparts sa mga local units, no, sa atong mga stations din nga na under kining mga gipang post no nga lugar. Then verified nga it is a fake. Gitino sa anti-kidnapping group din sa Central Visayas nga walay bisag usa sa mga pasangil sa kidnapping nga napatik sa social media ang tinuod. Nagkanayon ang team leader sa AKG-7 nga si Police Lieutenant Zosimo Ravanes nga pulos mga fake kon hoax post ang mikatap karon sa Facebook. Ilang giangkon, no, nga nada sila sa trend sa social media. That's why nga daghan ang nisunod og post. So far at this time, no, atong gi-ensure ang atong mga katawhan niya wala pa jud kita legitimate kidnapping incident sa Cebu within sa Visayas actually. Gidugang ni Ravanes nga gitun-an na sab sa ilang unit kauban ang mga tinugyanan sa nagkadaiyang police stations ang kaso nga mamahimong ipasaka sa mga nagpataka og post. Nasayran nga dili mo menos sa 8 ka insidente sa alleged kidnapping incident ang napost sa Facebook gikan sa Biliran, Iloilo, Dumaguete ug apil na sabang dakbayan og lalawigan sa Sugbo. Niining mga insidente, duna na mga mituyo sa pag-delete sa ilang mga post sama ni Nelson Tagra nga miingon nga personal siya nga nakasaksi sa pagdagit sa usa ka tinun-an sa Cebu City. Samtang duna na say mga mihimo og public apology sama ni Graciela Maurice Alinio. Ganay ni adtong tuig 2017, doon na nasampulan ng AKG-7 o gipasakan og kasong unjust vexation ang usa ka nagpakaron ingnon nga gikidnap. Tungod sa kahasol, it will take anti-kidnapping group 2 weeks, no? Gilabang na to itong mga sakinan, gilabang na to itong mga personil. No? Nag-coordinate kita sa mga local dito, wala makatrabaho ang mga pulis dito, tuan nagsubay-subay asang napita. Then may di siya pagkabutang dito sa iyang bugnaw nga lugar. So at that time, ato siyang gipasaka ang kaso og unjust vexation, no, dito sa MTC sa Bohol. Samtang giawhag sa tigpamaba sa Cebu City Police Office og hepe sa City Investigation Detection and Management Unit sa dakbayan sa Sugbo nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay nga mas maayong direkta nga mo report sa kapulisan kung adunay kidnapping nga mahitabo. We welcome any reports coming from the public if they think it's really something that they're really concerned about. But again, we want them to be more prudent. First, please contact your local authorities before thinking of posting it in social media. Validate it first before causing any sort of misinterpretation from the public. First and foremost, it's a household bottoms-up approach. The household should be aware not to be receiving hook, like, and sinker. They will have to go and we will do a structure for verification whether such news is correct or not. Laing sugyot sab sa kapulisan ngadto sa mga tunghaan ug business owners sa pagtaod og CCTV aron mas malikayan ang kidnapping ug aduna say ebidensya kun do nagyoy mahimo nga maong matang sa krimen. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Faisaniel.